Nasayod ba kamo nga adunay mga pagkaon nga mooy maka pa-trigger ni anang lipong ug kabuhi? Tuguti ako ninyo nga akong i-share kana karon niini nga mga gutluan ining ato ang vlog, LV Amor Vlog, o this is your friend Lou Amor, ang inyong tita Lou, ang inyong nanay, ang inyong ate or whatever inyong gusto nga itawag kanako. So ang mga pagkaon nga angay gayon nga likayan ni adtong mga dunanay diferensya sa kuto-kuto sa tiyan, no? Mga dunay mga allergy, likayan nato kanang o di man gani likayan apan i-minimize nato ang atong intake ni anang mga mapula. Pareha ng pasayan or ang pasayan ang makakos gyud sa lipong ni ana kana bitaw iyaang nabitaw itumon diha nga nag badlis diha sa iyaang bitaw murag buko-buko. So kwaon na siya aron dili kana kita malipong. Pero usually makakos pug kana og hubak or mga katol-katol, no? Kanang pasayan, kanang lukon, kanang lambay, kanang kampay, o mga reds, kana mga crabs, mga shrimps, no? O daghan kana siya, mga kuratsa, or lain-lain nga klase sa kinhason. Labi na mga kinhason nga gahi, dili kita kahilisan, so maglain usab nga atong tiyan, no? Dili kita makadigest dayon, so muna nga, to na pod, kabuhi na pod, og lipong. Lain nga mga pagkaon nga angay natong likayan kanang mga whole wheat bread. Kay ngano aduna man guna siya mga yeast. So moaslo mga atong tiyan usab ni ana. So dili kana pwede nato nga kanon basta-basta na lang in large amount, no? So ato lang i-minimize gihapon, no? And then lain pa nga grupo kanang tsokolate. Any kind of tsokolate, no? Chocolate bars or chocolate nga kadtog yung tsokolate nga imnon, anything basta dunay choco, no? Bawal usab kana siya kay malipong usab kita ni anak og kabuhion. Dayon mo relax manggod ang ato ang specter, so una nga musaka sad ang ato ang acid kay dili na musira tungod ni anak, no? So experience lang ning ato, dili ko doctor, dili ko nutritionist, dili ko dietitian, apan ako kining experience akong i-share ninyo. Although dili tingali tanan sensitive ni anak, pero ako lang isulti because ako sensitive ako ni anak. It could be nga mo say cause sa inyong lipong ug kabuhi. So maglikay kita ni ining mga pagkaon. Lain ba kanang lain-lain nga klase sa nuts, mga chestnuts, mga walnuts, peanuts, mga pili nuts o mga cashew nuts o basta kay naay nuts, no? Apil na ang coconut. Kay kana pong lubi usahay makadaot po na, no? Makakabuhi po na siya. So mao kana ang lain-lain nga mga pagkaon nga makahatag ka na to kabuhi og lipong-lipong. Uban nga ni anak musaka gid ang pressure, no? Musaka ang pressure sa pareho sa akong tiya mikaon siya banagan. No dili banagan kaning ni ang talaba, no? Mikaon siya talaba giparisan og kamuting kahoy. So misaka ang pressure, hing throw up siya, galain ang iyang ginawa. May gani kay dunay honey, no? Dunay honey, so na-relieve ra pod siya, no? So usa ka na mga shellfish, no? Mga crabs tanan inana. And then another group of food nga dili angay nato nga taligaman kanang makakos og kabuhi or lipong, kana usab nga mga kana bitang rich in food seasoning, kana nga mga seasoning, mga sodium nitrite, mga unsa pa na diha, no? Pareha ng mga noodles, kanang mga instant noodles, dili na siya maayo. Kaya ako nang na-experience lately, mikaon ako ni ana, uy, ang akong acid reflux pertig yung sa kaha, no? Galain gid akong tiyan nga to the max nga. Wa na unta ko'y kabuhi, medyo miko na relapse ko agi sa instant noodles tungod tingali sa iyang mga seasoning, no? So bisan ka nang magluto kita, dili ta magpalabi ni anang gitawag nato og mga unsa pa na diha, mga kibaw na tag unsa ako atong giisgutan, mga tak o kanang mga vetsin, no? Kanang gitawag og vetsin, kanang mga usa pa na diha, mga sabor, no? Dili kita palabi ni ana tungod ka dili kana siya maayo pod. Kana po mga canned goods, no? Kanang mga meatloaf, kanang mga corned beef, kanang mga unsa pa nang uban diha, mga
slice na to mga spam, no, tag-as kay na sila og mga sudyong. So dili sa na siya advisable, maka UTI po na siya, gawas sa lipong, gawas sa kabuhi, maka UTI, makadaot sa kidney kay nasubraan na siya ka asgad usab, no. Lain nga grupo sa pagkaon nga angay natong likayan or i-menos-menos o di man gani pwede nato malikayan gyud, kanang gamay lang gyud, no, kanang mga alcoholic drinks, no, dili ko na siya maayo kay matulinjang po na itong kuan din na atong kabuhi, ang atong kuto-kuto, no. Lain pa gawas sa alcohol, mga soft drinks, kanang mga soda, mga cola, bisa ka na mga uncola, dili na siya maayo tungod kay ang acid ni ana ang atong kabuhi musa ka usab, no, tungod kay kuan kay na siya acidic, highly acidic, no. So tubig lang, tubig, no. And then another group of food nga dili maayo nato palabian gyud, kanang mga aslum, kalamansi, kanang mga oranges, mga grapes, kanang mga labana, kanang mga bisan gi kanang marang ug kanang durian, makadaot na siya og palabian, no. Musaka sad ang pressure, ang kabuhi, labi na ng marang, sobra katamis, dili sa na siya maayo gyud, no. Sa bata-bata pa kita pwede na bisan pag left and right, marang here, marang there, pero kanang magkadaghan ang atong edad dili na pwede, no. Magkadaghan ang atong edad, magkadaghan ang atong bation, no. Hasta pod magkadaghan ang atong mga ginadili nga mga pagkaon, ingon ana gina basta daghan na ang edad. And then mao kana siya, no, ang mga aslom, mga lansones, bisag kanang lansones nga tamis kayo, kusog kay na siya sa acid, kanang tamis kayo, maglain sa ang atong kuto-kuto ni ana, no. And so uban pa nga mga tropical fruits, no, dili sad maay ng mga linata nga mga prutas tungod sa iyang sugar, no, kusog pod kayo. And so lain pa most of all kanang mga fatty, mga mayonnaise, kanang mga lechon, no. Sa akong ginaingon ko naa nang tagkaon na lechon usa ka buok aton lang tungon, no. So lechon, labi na nang iyang panit, kanang panit nangutana ko sa mga doktor ana unsa man ang kolesterol, ingon sila nga kanang panit sa baboy, sa lechon, kanang lechong baboy, kana bitong naa diha magtapot sa iyang panit, kana nga fats, kana diha anang naa diha, kwao na siya, kay mo na siya makakos og cholesterol, no, kana naa siya. So panit ra gyud mo oy kanuna to. Then avoid the fats, tanan mga cocoa fats, kanang mga coconut, kana yang tuno, tanang klase sa mga fats, mga mayonnaise, mga dressing, salad dressing, dili na siya advisable kayo, no. So unsay may lain nga maka-trigger gayon yan ang lipong ug kanang kabuhi. Mao naman ang tingali kadto, no. Dayon coffee, kanang mga caffeine, no. Sa mga wala pa tingali kabuhi or wala pa ni ana mubati, pwede tingali. Pero kadtong naa na dili na gina siya pwede, no. So usa gani sa nakakos sa ako ang acid reflux kanang coffee. Usa na siya sa cause kanang pineapple, usa na sila, kana sila. So karon wala na koy nalimot na kung unsay lami ang coffee, murag mga 10 years na kung wala ka inom og kape, no. Mayra pod menos gasto. So mao lang kadtong akong sharing karon nga taknaa. I hope do na kitay na katunan, no, sa mga pagkaon nga maka-trigger usab sa kabuhi ug sa lipong. So have a good and godly day everyone, and please remember, if the goings get rough and tough, remember Jesus cares a lot. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Live by faith, not by sight. So faith pleases God. So again, have a good and godly day, and this is your nanay, your tita, your Ate Lu signing off, no. So salamat kaayo until our next vlog. Bye bye everyone.